Sensyahin ninyo ang tingog may igsoon. Medyo wala na yun. Amen. Sabi ko, dili ko makaabot. Kaya ingon sa Pastor Ronnie, alas 2 ang ato Holy Ghost Explode. Gikan kong managusan kaganiya. Dali-dali ko magwali dito. Dali ko buli mga igsoon. Amen. And thank God na safety ang pagbiyahe. O nakaabot pa yung mga kaigsunan o natigayon. Di na buluhaton. Amen. Hallelujah. Mag-enjoy ta sa presensya sa tumbuhin na Diyos karon. We are here dili aron ipasundayan ng atong talento. Kapanyanhi ta aron i-enjoy nato ang balaan na espiritu na ibubo sa atong Ginoo sa atong paniwala. Praise God, di ko maglangan manindog ta mga igsoon. First time na kumuwali na duha o tulo ang magwawali. Wala ko kabalo karon sa akong buhonong pastor. Oh, amen. Hallelujah. Agad lang ta sa liog sa tumbuhin na Diyos. Praise God. Hallelujah. If you have a Bible with me, salamat sa tuwang mga organizer ni na Buluhaton, Pastor Elmer, sa tuwang Zone 1 Chairman, Pastor Ronnie Kudlisan. Praise God. Salamat usab na dari man kun yung ipawali. Home court mo ta pero karon na ko niwali mga kaigsoon na nangurog akong tuhod. Amen. Praise the Lord. Kay naamay laing mga kaigsuunan, mga igsoon, o galang sa mga taga-TFPC, pasensya mo, kaya ako may gipawali nila. Antusir akong kagwapo, mga igsoon. Praise the Lord. Praise God. 1 Samuel chapter 16, 14 to 23. 1 Samuel chapter 16, 14 to 23. And the Spirit of the Lord departed from Saul, and an evil spirit from the Lord troubled him. And Saul's servant said unto him, Behold, now an evil spirit from God troubled thee. Let our Lord command thy servant, which are before thee, to seek out a man who is cunning in player on harp. And it shall come to pass, when the evil spirit from God is upon thee, that he shall play with his hand, and thou shalt be well. And Saul said unto his servant, Provide me now a man that can play well, and bring him to me. Then answered one of his servants and said, Behold, I have seen son of Jesse the Bethlehemite, that is cunning in playing, a mighty valiant man, a man of war, prudent in matters, and a comely person, and the Lord is with him. Wow, praise the Lord. Wherefore Saul sent messenger to Jesse and said, Send me David thy son, which is with the sheep. Wow. And Jesse took an ass laden with bread, and the bottle of wine and kid, and sent them to David and his son and to Saul. And David said unto Saul, stood before him, and he loved him greatly, and he became his armor bearer. Saul sent to Jesse, saying, Let David, I pray thee, stand before me, for he hath found favor in my sight. And it came to pass, when the evil spirit from God was upon Saul, that David took an harp and played with his hands. Saul was refreshed and was well, and the evil spirit from God departed him. Amen. Hallelujah. Verse 18, mga kaigsunan, makita nato, mabasa nato diha. Kung giunsa pag-describe si David. Hallelujah. Verse 18, answer one of his servants and said, Behold, I have seen son of Jesse the Bethlehemite, that is cunning in playing. Number 1, mighty valiant man, a man of war, prudent in matters, comely person, pero ang pinaka-the best sa resume ni David, the Lord is with him. Wow, praise the Lord. Hallelujah. We cannot enjoy the Holy Ghost kung wala ang presensya sa atin. No matter what, kung sa imuhang talento nining taknaa, dili na igong ikapasigar ko atubangan sa Diyos. No matter what, kung sa imong posisyon karong taknaa, dili na igong ikatandi diha atubangan sa Ginoo. Hallelujah. Naiata karon, ay gusto nato makauban ang atong Ginoo. And the evidence na makauban nato ang atong buhi na Dios. Hallelujah. Kanang matag usa ka nato punon sa iyahang balaan ng Espiritu. Psalms 51 verse 10 to 11. Create in me a clean heart, O God,
and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, and take not thy Holy Spirit from me. Hallelujah. Ang yangyo, Pastor Alvin sa pag-pray. Tihugan mo, Diyos, ang imong alagad, kita na karon. Kiksulti ka, pinaagi kaniya, ginamit ang imong mga pulong. Mag-anwin ka, O Diyos, sa iyang abil, kita na karon. Igadapit punon mo si mong gahom, kita mo, O Diyos, ang matag kasing-kasing ningtak na ang among mga pag-agpo, O Diyos, hallelujah. Walay dapit, Ginong Diyos, nga ikaw, nga dinig magalihog sa among kaliwanan. Punon mo matagusan ng kagabihon karon. O sa dalay ko ikaw, salamat sa imong pagabuhaton. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen o Amen. Amen. Makalingkod ng tanan mga igsoon. Hallelujah. Praise God. God exists in a realm without need. Ang Ginoo nag-exist sa sitwasyon na wala siya nang inahanglag bisan unsang butang. Because the real meaning of God is the all-existed ones. Naa kaniya ang tanan. Gani gihimo sa Dios ang langit ug yuta pinaagi lamang sa iyang mga pulong. Amen. Ug nagingon ng science, it takes 22 billion years bago makabuo usa ka star. Pero sa atong Ginoo sa lamang kapulong, there must be light ug ang bituon na himugso mga kaigsunan. Inana kagamhanan ang atong Ginoo. Wala siya nang inahanglan og hangin aron iyang igininhawa. Wala siya nang inahanglan yuta aron iyang pagatumban mga kaigsunan. And sad to say, wala pud siya nang inahanglan kanato. This is the best quote sa usa ka preacher mga kaigsunan na wala siya manginahanglan kanato. Nganuman, because whether you worship Him or not, magpabilin magyapon siyang Dios. Bisan pagmuday ka kaniya o dili, magpabilin gyapon siya sa iyang pagka-Dios. Bisan pag mangalagad ka dili o dili mga kaigsunan, magpabilin gyapon siya sa iyang pagka-Dios. Apan sultihan ko kamo mga kaigsunan na kung mawala ang Dios sa atong kinabuhi, wala gyud tay paingan. Hallelujah, walay mawala sa Dios kung di ta mangalagad kaniya. Apan adunay dakong kawaladon alang sa tao kung mawala ang Dios sa atong kinabuhi. The main point or reason anong niata karon, because this is not just a regular program sa Section 7, Pastor. Amen. The main reason anong niata karon dili tungod kay kita ang nangulo niining atong Zone 1. The main point or reason anong niata dili tungod kay naatay choir. Amen. Dili tungod kay musician tao, dili tungod kay opisyalista sa Section 7 mga kaigsunan. Nagkalahi-lahi man ang atong mga kasimbahanan. Nagkalahi-lahi man ang ato ang mga plano sa kinabuhi, pero nga numang nakahiusa man tanining dapita. Nabisan kalayuan ang among lugar, pero nga nung mianhi magyud mo dining dapita. Raprod pa kayo namong dalan, pero gipugos din ninyo na muaning mo dining dapita. Unsa man, unsang reason? Because we have one thing in common in our mind. Hallelujah. Mo kini ang gusto nato i-experience pag-usab ang lihok sa balaan na espiritu sa atong kinabuhi. Ay gusto ta mapuno pag-usab sa balaang espiritu gikan sa atong buhi na Dios. And it can only be found when we desire to dwell in the house of our Lord. Hallelujah. Na kini na experience din mo ni makaplagan sa kalibutan. Amen. Thanks God. Kahimulong mo maigso na bisan problemado ka, panahon na makareceive ka Holy Ghost daw mawala ang iyong problema. Panahon na musulod ka sa simbahan, bisan problemado ka mga kaigsunan, pero kung ma-feel mo ang iyong presensya, mawala ang iyong problema. Amen. Hindi mo ni makaplagan sa kalibutan mga kaigsunan. Ang imong bahandi, dili igong ikatanding sa presensya sa atong Ginoo. Ang imong kwarta, ang imong balay, ang imong posisyon, dili igong ikatanding sa presensya sa atong buhi ng Diyos. Hallelujah, because without the presence of the Lord, ang tanang butang kawang lamang sa atong kinabuhi. Ug walay lami ang imong bahandi kung wala ang presensya sa Ginoo makikubang diha sa imong kinabuhi. Walang di na itong pwede tangtangon ang Holy Ghost sa atong panimbahon. Amen. Dili lang ta dapat mo celebrate sa Holy Ghost, panahon Holy Ghost explosion. Apan i-celebrate nato sa matag adlaw ang balaan na espiritu sa atong Ginoo.
Hallelujah. Nagingon ang Acts chapter 17 verse 28, For in Him we live, we breathe, and have our being. Kay kaniya nabuhi kita, nagalihok, ug nagabaton sa atong pagkamao. Buot pasabot na ang balaan na espiritu o presensya sa atong Ginoo. Muna hinungdan nga nung buhi patakaron. Muna hinungdan nga nung nagalihok patakaron, mga kaigsunan. Hallelujah. Palakpakan sa nato ang atong buhi na Diyos. Kurang dili pwede tangtangan o parte ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Bisan pa kung sa imo maabot sa imo ang kinabuhi, ayaw tangtangi o parte ang Ginoo nila sulod. Yes, amen. Hallelujah. Hallelujah. Dili na to pwedeng tangtangon sa equation. Hallelujah, sa atong kinabuhi ang presensya sa atong buhi na Amen. Diyos. Hallelujah. Doon ay preacher nagingon na kung ang birthday tangtangan nimo happy. Happy birthday man na. Pero tangtangon nimo ng happy, mga kaigsunan. Bilin lang nimong birthday, bisan pag sa Big 8 ka mag-celebrate, nag-away mo sa imong uyab o sa imong asawa, way lami mag-celebrate yung birthday. Amen. Hallelujah. Ang Merry Christmas, tangtangon nimong Merry. San pag 20 kalitso na imong handa diya, kung mawala ang imong kalipay, wala, diyo'y lami mag-celebrate. Mausap ni sa atong Holy Ghost explosion karon. Bisan nun sa kanindot ang atong programa, atong venue, mga kaigsunan, kung mawala ang presensya sa atong Ginoo, wala'y lamig kanina buluhaton. Kung di ka mapuno sa presensya sa atong Ginoo, na mo'y naghatag ka natong kalipay, mo'y naghatag ka nato o kalinaw, kasiguruhan sa atong mga kinabuhi. Wala'y lami ang pagpangalagad kung dili taubanan sa atong Ginoo. Wala'y lami ang atong kinabuhi kung mawala ang kalipay na nagikan sa atong buhi na Diyos. Hallelujah. Unang naay mga Kristohano na masayop na lang ni pastor na lang makita nga naman kaya nawala ang kalipay diya sa ilang pag-alagad. Pag mayroon si pastor mag-pledge ta karon, amen, unsang una, ay, usan ang kurang mayroon na po. Amen, hallelujah. Pastor, mag-amutay ta karon, mayroon na po. Amen, hallelujah. Huwag pa mo kabalo, mga kaigsunan, na ang Kristohano na malipayon ng alagad, malipayon ng muhatag. Ang timailan sa Kristohano na malipayon na ng alagad, amen ka ng mga supporter sa buluhaton, mga kaigsunan. Amen. Praise God, hallelujah. Hallelujah. Susihin mo kaugalingon, basig wala ng kalipay, diya kanimo. Puro na lang pagulbol, mga igsunan. Praise God, palakpakan na ito atong Ginoo. Hallelujah. Panalang ka na ito, mga kaigsunan. Abisan tagdon man ta ni pastor o dili. Amen, amen. Gamiton man ta o dili, mga igsoon. Amen, amen. Hallelujah. Matagad man ta o dili. Amen, amen. Amen. Hallelujah. Mga lagad ta sa Ginoo. Tungod kay dili tao ang atong ialagaran, Diyos ang atong ialagaran, mga igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise God. Nagingon ang Psalms chapter 100 verse 1. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Joyful noise. Payong pagsabay-sabay. Joyful noise. Ang pagdaig, kung tangtangon nimo ang joyful, ibilin lang nimong noise, alingog-ngog na atubangan sa Diyos. Hallelujah. Kung ang imong pagdaig, dili nimo ubanan sa kalipay, alingog-ngog na atubangan sa Ginoo. Ang imong pagtugtog, kung dili ka malipayon na magtutugtog, alingog-ngog na atubangan sa buhay na Diyos. Ang imong pagsagit, ang imong imong pagkanta, mga kaigsunan, kung dili ka malipayon, alingog-ngog na atubangan sa buhay.